Dihayo sa katawo nga nagcamping digto sa bukid, kauban ng iyang amigo. Ug digto naa siya nakit-an nga halas nga hapit na masunog digto sa iyang gihalingan nga mga kahoy. Nasayod siya nga dili makamatay ang paak ani nga klase sa halas. Maong dayo ni niyang gikabot aron tabangan nga dili madayunan pagkasunog. Apan sa dihang iya na kining gikabot, dayon siyang gipaak ani ug bisag dili to venomous nga halas, nakabati gihapon siyang sakit gikan sa mga ngipon ani. Hinungdan nga dayon niyang giitsa ang halas palayo sa kalayo. Apan ang halas nibalik lang gihapon ngadto padulong sa kalayo. Maong dayon nga nangita ang lalaki og kahoy aron ikabot sa maong halas aron matabangan ni. Ug nakita ni tanan sa iyahang amigo. Ug dayon siya nga gipangutana ani, nganong tabangan pamanggid gihapon animong halas? Nganong luwason pamanggid gihapon animong halas nga gipaak naman gani kaani? Ug ang lalaki nitubag nga nagingon, kinaiyahan sa halas ang mopaak kung sila makuratan o kung imo ning magunitan. Apan wala ni nakabag-o sa ako kung kinaiyahan. Ang akong kinaiyahan mao ang pagtabang. Well, you know what mga amiga, mga amigo, wala ko nang inganyo nga luwasa ang tanang klase sa halas nga inyong makit-an. Kung dili usa lamang kadto kasambingay nga nagpahinumdom kanato nga dili unta mabag-o ang atong pagkamaayong tao tungod lamang sa dili maayong kinaiyahan sa ubang tao. Ayaw bag-oha ang imong pagkamahinatagong tungod lamang kay gipasakitan ka sa uban. Ayaw walaa ang imong pagkamaluluyon tungod lamang sa dili maayong pamatasan sa uban. Ayaw undanga ang imong maayong bunga tungod lamang kay gibato ka. Kanunay hinumdumi nga wala ni undang pagpamunga ang mangga bisan pag wala lang siya gibato kundi gisakasakaan pagyo. Ang imong kinaiyahan kay ang pagkamaayong tao o kung imong gustuhon walay bisan kinsa nga makabag-o ani. Maayong adlaw, and once again this is Sir Migo Nimo reminding sa pagkamaayong tao padayon og pagligon kay mag-celebrate patapuhon. God bless everyone.